Ngayong gabi is tatanano. So ang atong bat-bat karon bahin ining unang Korinto 3 versikulo 16. Wala ba kamo mga hibalo nga kamo templo sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo? So karon mga igsoon, dili sa pagpamantay nakita nato mismo nga sa nagkalaing-laing mga sikta, laing-laing mga relihiyon, no? Daghang mga aduna pay bisyo, no? Sama sa sigarilyo, inom. So tan-aw nato kanang mga buhata makapahimot ba sa Dios, no? So matod pa sa unang Korinto 3 versikulo 16, wala ba kamo mga hibalo nga kamo templo sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo? So sa klaro nga pagkaistorya mga igsoon, no? Kita di ay ang templo sa Dios, no? Dili day kanang templo nga gipangbuhat nato mga igsoon. Kanang simbahan mga igsoon dili dinay mao, no? Ang tinuod nga templo kana siya gitawag og templo mga igsoon tungod kay balayng alampuanan lang na siya, tigumanan lang na siya sa mga alagad sa Ginoo, sa mga magsisimba sa Ginoo. Pero ang tinuod nga templo sa Dios, kita mga igsoon nga mga tao, kita ang tinuod nga templo sa Dios. So ang pangutana mga igsoon karon, no? Ang pangutana karon mga igsoon, kung ang imong lawas, no, imong hugaw-hugawan mga igsoon, like sa sama sa usa ka bisyo, no, sama sa sigarilyo, inom mga igsoon nga makadaot sa tong panglawas mga igsoon. So ang pangutana, ganahan ba mo puyo nimo ang Ginoo, no? Example, duna kay usa ka balay mga igsoon, tapos ang imong balay grabihan kahugaw, no? Daghang mga itis sa manok, klasik-klasing hugaw ana sa imong balay, dunay mga agop-op, naay mga baho kaayo mga igsuon. Ang pangutana, kung ikaw ang tagian ng balaya, ganahan ba kamo puyo na mga igsuon? Simpre dili, tungod kay hugawan ka sa mga hugaw nga imong nakita sulod sa imong panimalay, labi na og mga baho mga igsuon, no? So ana ang Dios mga igsuon, dili ganahan mo puyo sa tua mga igsuon tungod kay kita ang templo sa Dios. Dili ganahan mo puyo ang Dios sa atua mga igsuon kung hugaw ka nga klase nga pagkatao mga igsuon, no? So kung imong basahon ang unang Korinto 3:16 3 versikulo 17, matud pa diha mga igsuon, no? Matud pa diha mga igsuon sa iyang giingon, kung may tao nga magalaglag sa templo sa Dios, ang Dios magalaglag kaniya, kay ang templo sa Dios balaan og mao kana kamo. So sa laktod nga pagkaistorya di ay mga igsoon, si bisan kinsa kuno nga magalaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, no? So buot pasabot, kung imong dauton ang imong lawas mga igsoon, kung imong laglagon ang imong lawas mga igsoon, pinaagi sa bisyo, matupad rin mga igsoon, si bisan kinsa nga maggalaglag sa templo sa Dios, sa pagalaglagon sa Dios. Kabalo ba ka mga igsoon nga kanang mga bino, tanduay, kulapo, no, beer, unsa pa na diha nga klaseng makahubog mga igsoon, makadaot lamang na sa tong lawas, no? Wala nay dili na makahatag umaayong panglawas sa tuwa mga igsoon, makadaot na sa tong lawas mga igsoon. So buot pasabot, kung ikaw usa ka nga bisyo mga igsoon, pinagyan ng bisyo, buot pasabot mga igsoon, usa ka nga nagalaglag sa templo sa Dios, no? So bisan pa ang sigarilyo mga igsoon, kung imong tan-awon asulang tinuod na imong gisuyop, pero sa klaro nga pagkaistorya kanang nikotin anak mga igsuon, makadaot na tungod kay muadto na sa imong baga. Kung muadto ka sa ospital mga igsuon, daghang klaseng mga sakit nimong makita dito, no? Dunay mga cancer pa, sakit sa baga,
no, nga dili na maayo mga igsoon, dili na madalag tambal tungod kay grabe na ang mga nicotine nga nakasulod sa lawas mga igsoon, no. So sa klaro nga pagkaistorya, ang Biblia nagingon kung bisan kinsa nga magalaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios busa mga igsoon. Kung ikaw usa ka nga nagalaglag sa templo sa Dios, karon hinuklugi mga igsoon, huna-unaa pag-ayo kung angay pa ba na nimong padayonon. Kung gusto ka nga kahimutan sa Dios, ang pingi ang templo nga gibuhat sa Dios mga igsoon, nga mao kana ang imong lawas.